Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Maskara! Oh, uy, ito na charity. Oh, doon na yung motor nga may andar. Uy, si Bebel nga. Si Bebel ka to. Asa ka to siya? Sayos punta nga. Nagsunod silang dos charity. Asa sila? Adios, porbida, no? Tuda ko anay, day. Sige panawas charity ka may Abel. Pero, sige batal aming morning, anida. Sige pangingon nga. Charity, ladlad na. Ladlad na si upang kamahuyang, Abel. Pero sa ilong, bida, tsula siguro ni mga kadahat. Kulala pap-pap din eh. Baya, no? Pero, nasa patro na. Hapit alas 6 puntag. Di si Don Rafael, moduno las na kong katidad nga 60 milyon ngantos mga kidnapper ni Marga. 60 milyon pesos? Paldo, mga kidnapper! Bilib ko persistence ni mo, Federico. Alas 4:30 na sa sayong buntag. Wa kay tugtog. Alas 4:30. 430. Excited na kayo kumarga. Kabantay ka na. Nga madamot na nato ang 60 million pesos. Og, hain naman yung mga tao. Ano ni? Instruction ako nila. Nga alas 5. Kinalam kagika na sila. Aron pag-adto sa Veteran Cemetery. Kinanglan nga mag-una sila. Una moabot si Daddy Rafael. Mao ba? Utak gamitin, Marga. Utak gamitin. Kinahanglan nga mag-una sila. Aron ilang masuta. Kung wa bay laing tao nga, gikontak si Daddy Rafael. Aron pagsanta. Nga. May ano? Ang pagsanta ba? Nga makuha ang kwarta. Aha. Og kita? Kuhaon ka sa akong duha ka tao. Unsa? Duha ka tao? Motor ang sakyan? Unya, ako? May laing motor nga makuha ka nimo. Ang duha, mugikan og alas 5. Samtang ang mukuha nimo, mugikan og alas 5:30. Okay. Hapit na. Kabantay ka na? Niabot na ang usa ka kakibot ka mukuha nimo. Kakibot. Pero, safety ka ako, anak. Oh, safety ka. Dili ba ka na parehas ni mo ka manyakis? Dili sila maunay na ko. Kay kung ilan ang buhaton, kutkuton sila sa wati. Managana lang ko. Kay basta niyag, mabudol ta si mong mga tao. No, dili ka na may tabo, Marga. Dili ka na may tabo. Okay. Yano ka? Wa lang. Gibati lang akong kakulba, Federico. Relax. Paldo na. Senyor, niyan ang imong kape niya ro. Salamat, Ula. Siguro, kanyor, nga ikaw lang yung usang mo ato sa sementeryo o sa mga veterano. Oh, Ula, ako lang. Dili mahimo magdakog laing tao. Nyo, pag-amping en taon nyor, oy. Oh, Ula. Mag-ampo ko nyor nga unta. Dili ka nila patyon. Wa kumahadlok, Ula. Wa kumahadlok sa kamatayon. Yor? Kung maoy akong kapalaran, dili ko mapalipad. Kitang tanan,
Matapos magyunin ni kalibutan na. Bitaw, nyor. Kining kabtangan nga ako na angkon. Ang mga salapi nga ako na angkon, talikdan ko kini. Wa ako'y madani ini. Busa gamiton ko kini para sa akong kalipay. Sakto ka, nyor. Bahala mga kidnapper ang mabulahan. Si Marga may nungdanon ka na kuula. Sige na, nyor. Higop na rin mo kape. Ay, hapit ang alas 5, ay. Oo, ula. Ready na ang sakot? Oo, nyor. Ready na ni. Ang imong, kuan, nyor, ang imong mando nga maunali akong gipaabot nga ako nang ihato dito sa sakyanan. Sa motiwaso na ko higop aning kape. O guman mo adto na ako. Sige, nyor. Salamat, ula. Umping, nyor, ha? Oo, ula. Oh, kuan kining wa ni mo dadang imuhan niyo. Wa ka magdaog armas niyo. Gidana ko akong 380 peso la. Kining ayo kumpiyansa niyo ha. Gamita gyud na magkinaon sa man gani. Oo, ula. Adios. Kaluoy sa tiguang. Nangunay ang drive. Ug maghatod sa kwarta nga gipangayo sa mga kidnapper. Ay, lahat magtinud-anon ang mga salpahis. Kailang iuli ka na kung si Marga. Hello? Hello? Don Rafael, nagmatay ka na ba? Apit na ang alas 6 sa buntag. On my way na ko. Paduna ko sa sementeryo sa veterano. Very good. Amping Don Rafael. Nagpaabot na kami kanimo. Paduna ko. At exactly 6 o'clock in the morning, naana ako. Good. That's my boy. Okay. Bye. Okay, bye. Magkasalbahis ka mo. Kakibot. Kakibot. Paminaw. Dili magarasan ang panit ni Marga. Nagasabot. Oh, kakibot. Why double cross, ha? Oo, kakibot. Magpaabot ko sa over the top. Din. Magpadung palang gani ka mo. Makita ko na ka mo. Matik. Communication, ha? Importante ngayon. Kumantay mo na. Inigbayloay sa kwarta og ni Marga. Kinanglan nga. Gamit kayong ng messenger ba? Video. Ug makita na ko ang pagbinayloay sa kwarta og kang Marga. Clear? Klaro? Klaro. Okay. Move. Sige, ato na kami. Go! Labos tunan. Kaigmat sa inyong mga mata. Ay, kirit. Nanawag ang advance party na to. Hello? Kakibot. Okay. Clear na ang area, kakibot. Good. Mingaw kang minteryo. Way kisaw. Nakapisto na kami din eh. Wow. Secure the area, ha? Padung na si Margaria. Areglado, kakibot. Okay. Larga na ka mo. Mami Marga. Bye-bye, my son Federico. Oo. Mao na ba ni? Oh, Marga. Oops. Okay. Narito diri.
Sunod ako, Marga. Minus 5 no para alas 6. Distansya kining ako na himutangan. Mga 600 meters mauna ka na ang sementeryo. Magpaabot ko sa eksaktong oras. Tawagan ko ang mga kitapir. Si Dati Rafael. Hello! Asa na si Marga? Naana sa area, Don Rafael. Ready na. Asa ang kwarta. Diyan na. O magpadool ako sa sementeryo. Hello! Hello! Oh, puya, gi-off na niya. Magpabot ko. Nga mo tawag si Kakibot sa messenger. O makita ko ang ilang pagbinayloy. Marga, o ang sako nga gisudlan sa sapi. Nanamibot. Si Don Rafael ka na. Untog kayo ng alas 6. Oh, nadaog na siya. O ka na, yan ang gidaan sa ako. Di nang sugod kaya na mauna ang kwarta. Tawagan ko na sa messenger si Kakibot Federico. Naana ba si Rafael? Shhh! Ayaw na pakita. Steady ka lang, Marga. Magpaabot ka sa komando. Oh, Nanawag na. Hello? Kakibot! Miabot na si Don Rafael. Good. Siguro nga ang daan yung sako, may sud ba nga kwarta? O Kakibot. Kung masuta na nimo, o na pamandui si Marga, gamugawas sa iyang nimutangan. Patik. Wabay kisaw niya. Mingaw ang palibot. Oh, good. Okay. Karon, tanawang tika. Sugdi na ang pagsusi sa sako. O Kakibot. Sukaton pa na si Don Rafael. Ana naglakaw siya padung sa cemetery. Okay. I-focus niya ang camera. Okay, gari. Okay, tanawa. Okay. Kinama. Good. Nana siya. Sugata. Yes, Kakibot. Kwarta ba ang suda na? Kwarta. Yun na, asa si Marga, ha? Magpaabot ka. Susiyon ko na ang sud sa sako kung may kwarta ba. Wa ko magtiaw. Nablihi ang sako. Ablihi. Aliya, ablihan ko. Tanawa. Okay. O kaya, aron makita na ko ang ilawong kung tanan kwarta ba ba si gibudol ko nimo. Aliya. Okay. Wala ang nasagol ni ini, ha? Pulos kini mapapil di bangko. Okay. Isira pagpahalik ang sako. Sirado na. Asa si Marga, ha? Kabala ka, pagawason ko na. Si Marga, siya ka na. Salamat, taon. Marga! Marga, darling. Anasya. darling Rafael! Marga, dili. Gipasagda na lang unta ko nimo. Dili ka na mahimo, darling Marga. Mahalo pinangga ko ikaw. Paghakos mo. Marga. Na kanimo si Marga. Adios, Don Rafael. Adios. O gayaw yung pag-imugla kang nga dili kami makauyon tungod kay tanawa, nagtio nimo
ang akong makauban tion silang armas tumong kanimo. Naatuod. Duha ka tao nga pulos naka-full face helmet. Adios, Don Rafael. Marga. Marga, darling, salamat ka buhi kahit taon. Oh, darling. Mahal gid ko nimo. Yes, darling. Mahal ka. Nagdasok ko ta. Gipusil. Apa, Marga. Apa. Ni kawan sa duha ka mga kasalbay. Ang mga kidnapper na lang. Apa, Marga. Nagputo duha ka mga kaupang mga kidnapper. Kisa nilang gikasangka. Naigo ang duha. Ni gawas ang ilang gikasangka nga taong nagmaskara. Tao nga nagmaskara. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!